Mayong adlaw, Cabino Guerrero here. Welcome sa akong book vlog. Kini ang pinakaunang episode sa akong book club, mao nga nalipay kayo ko nga naa mo karon. Salamat bisan sa pagbisita, bisan bag-o pa lang mo or dugay nang nagsunod. I'm really glad that you're here. Para ning pilot episode, akong ipaambit ang usa ka nindot nga ayo nga libro. The Philippine Island by John Forman. Una kini nga gipatik ni atong 1890 og naghatag kini og talagsaon nga panlantaw og unsa ang kinabuhi sa Pilipinas sa panahon sa mga katsila. Kinsa man daay ni si John Forman? Usa siya ka British traveler ug negosyante nga nagpuyo dinhi sa Pilipinas sa talitapos nga bahin sa 1800s. Ang iyang libro dili sugilanon. It's a mix of travel writing and history o commentaries. Naka-special ani nga libro ang timing. Gisulat kini sa wa pa ang Philippine Revolution ug wa pa nawala sa mga katsila ang Pilipinas ngadto sa mga Amerikano. Mao iyang nakuha ang hulagway sa usa ka katilingban nga hapit na mo pailalom sa usa ka dakong kausaban. Makita nimo sa libro ang iyang obserbasyon bahin sa politika, simbahang katoliko, negosyo, agrikultura, piyestas ug bisan ang adlaw-adlaw nga kinabuhi sa Manila ug sa mga probensya. Gidescribe pod niya ang customs and tradition ug unsay pagtan-aw sa mga langyaw sa mga Pilipino ni adtong panahona. Siyempre, na siya'y colonial mindset na makita sa iyang sinulat. Mao nga kitang mga modern readers kinahanglan nga magbasa nga kritikal. Pero mao po ni ang nakapahimo nga interesting kaayo. Dili lang kay nagpakita sa atong kagahapon, pero giun sa pud pagtan-aw sa mga tagagawas. Worth ba nga basahon ang The Philippine Islands karon para nako? Oo, labi na kung hilig ka sa history. Pero hinumdumi nga perspective lang kini sa usa ka langyaw. Mao nga maayo nga ibalansi pod nato sa mga Filipino sources. Ang nindot pagyod kay naa ni siya sa public domain. Mao nga daghan kaayo og libre nga e-books version online. O kung naamo sa Cebu, makita po ni siya sa Cebu City Public Library. The country's first and only public library nga open 24/7. O mao kana ang atong pinakaunang book vlog episode. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o hinaot nga unta nga ma-inspire mo nga mo explore pa og daghan pang mga libro nga naghatag kahayag sa atong kasaysayan. Kung ganahan mo ani, ipalihog, i-share pod in town sa inyong mga amigo nga hilig pod og books and history. Makita-kita ta sa sunod nga episode. Amping kanunay og happy reading!